Nay, may buntag. Baligya ni mo nanay? Tagpila pong isa? 30, brato lagi mo silig nay. Oo bang 50? Saaran mo ginidaan. Gisaran na daan? Kuha lang ng paliton. Saba niya ko. Subali mo ginang ihatod dito nay. Hatod. Mahalinan ka na og 60. Dili man ani mo ibaligya nako. Tagaan lang ka na ko kwarta nay. Yo oy no, bayran man niya ro. Bali ning saad sila nga kanang pagpahimo sila silhig. Mao ra ginay pangita nimo silhig. Silhig. Ang tinuod bitaw nay, dili jud ko mopalit og silhig. Nakoy gusto nga ihatag nimo nga pahalipay nay. Grabe niya kalakuan ni. Salamat. Salamat. Ito bugas ani. Palit kag bugas. Dako ro bay maghatag usin ka. Pila nang kwarta di ay? Kuan man ni kana mintis niya sekali. Isa kalibo. Ilista na imo silhig. Sige. Iyo kay kuan bayran ning. Sige nay, nasabtan man kana ko nay kay. Salamat ha. Salamat ta sa Ginoo nay kay nagkita ta karon dire. Unya nay. Unya nay bubalik ko di nay ha kay na ako'y dalon nimo nga pahalipay pa ha. Pero ang tinuod nay di ko mo palit og silhig, ako ra kang gisulayan. Okay ra mubalik ko di unya, mana ko di unya. Mo palit niyo bugas kay mobalik ta dito ron sa ilang nanay. Kay palitan na nanay bugas. Diyan sudan isda. Yan siguro mga katimtabang. Balikan na nato sa nanay kay dala na to bugas gikan na mi sa lungsod nagpalit na mig isda. Dayon bugas hapsak. Tara. Wala na karsada dre. Ang dalan dre, dalan lang sa tao. Mga sapa na itong agian dere. Pero nanata, dula ta. Ang balay ni nanay na adara kana dari. Ato na nindalo ni bugas ug ang isda dito ni nanay, ha. Kay aron mahatag na to kay katura ba yang gisuroy ganina nga silhig para palit og bugas nya pila ra ko po nang 60 ra halin ato 1 kilong bugas ra. So karon gipalitan na to hapsak ni dayon. Ako na lang pong gikuha ng isda para na masudan si nanay. Tara. Yo, nay. Nakapalit kag bugas nay? Apa? Ano man? Apa mo ka to mahayag kay dito mo ko lang nandito. Dito ka sa lungsod mo palit? Sa Mayag? Dito na mig kag Mayag na nagpalit na mig bugas. Mo ni balay nimo nay? Ay isda na yo. Nagpalit mo mig isda. Salamat. Salamat. Salamat na kay sudan. Sa may sudan mo karon? Isda. Ganina, unsa sudan mo pamahaw? Wala oy. Wala. Asin. Asin? Asin imong sudan? Asin. Taon po kaluoy. Ha? Salamat. Salamat. Mao ni abuhan nimo? Ana. Uy, taon nga naman yung naguba naman eh. Mga maglungagan. Ana. Na may abuhan na. Unsa man paglungagan ni nga naguba naman eh. Dana ka maglungagan? Ay. Taon naguba naman ang imong abuhan de eh. Imong lula daw? Ha? Ay pabadlong sa iyong lula ha? Palista mo kung senyor doon. Magpalista kag senyor? Palista kay aron may na lang og senyor makadawat ka ba og tigrilis og senyor? Guba kay imong abuhan no? Tulo ko ni balaya ay mag-uwan. Pagawas lang ako ng siya. Hamay tulo? Sa tulo. Sin man tulo de. Kana nila sangan. Sa nilang sangan? Lipay ra kana nay nga gidalang ka na kog bugas. Ha? Kani nga blessing nay gikan na sa Ginoo ha.
grasya din ako ra pong gihatag sa imong uban kay may na lang. Dugay na nimo mahurot. Dugay na, humay na. Humay na. Unsa may konsumo diri mo humay mais? Sa mais na mo. Mais? Lami bilang mais kay ligon kay busog. Ano, dugay pagkaguto mo. Oh, dugay pagagutomon. Then na isda, may na lang masud-anong paniud to ha. Di naman mahurot. Ha? Di naman mahurot. Di para panihapon na pod. Unsa man na pagluto? Ano nan? Ununan. Kasi ka ba nang matulog dire? Abay matulog diri akong anak kung ninyo bali sa tuyo dali. Ah, dari. Kamong dari mo mga tulog. Ano, Ya masulod mo di ay nga gamay man. mamay balko na ako. Ah, dari ka matulog? Ano, kahigda lang ko niya. Nya, di ka madlok kwak-kwak de. Bising na wakwak barang manggang batog. May wak-wak eh. Ah, wala. Lipay ka na nga nana kay bugas de napa kay kwarta na isda lipay ka. May paywan. Kanina dugay na ni mga pila ka naka adlaw nimo mahurot ni bugas ha. Dugay ni mahurot tayo, abag is kabog. Isa ka bulan na may noon kay aron mga isa ka bulan ana kay may konsumo na ha. Dahil naman kay kwarta o walay sudan makapalit-palit na kag sudan ha. Mas dalang ko yung bugas, palitan ko yung mga isda. Karon taon na dili kami magdugay kay Manyudo ba man ta? aw sige maniud ta maghikay ba de. La hangina de kay na eh. Wa man ni natarog lansang nimo kuan oh. Oh. Mura magmatangtang na. Unya Ay, ko kabuang kana tagay na kog luto, ibus na ganang nga iyabo. iyabo niya. Kana buang. Garab, susay. Iyang anaon ng iyang liog. Oo. Ay mo ha. Inahan kuanong kanya awayon kanya. Ang tubig, yes, iyabo. Yeah. Kahoy palabay sa pa. Si nanay day duha ka buyang anak dayon ang isa daw usahay mo sugmat ba ang kuan kanang may diferensya sa pag huna-huna ba. May gani daw karon kay medyo naulian na. Habak, do kabo. Si nanay gahikay pag maniudto daw mi karon. Ha? Ayun kung makita na to ang sitwasyon ni nanay dire makatintabang no. Makita na to nga lisod jud kayo kay ang iyang pangita silhigra dayon manghagdaw po siya usahay ug kanang magting-ani dire. Si nanay naghikay pa kay papaniudtuhon may pero muli na may karon taon sa mga nakaluwag-luwag. Ato ni tabangan si nanay kay luoy kay napo ni siya anak nga naay kanang diferensya sa paguna-una ba. Kaya, sa mga nakaluwag-luwag ini amount ma'am aron mabalikan nato ni si nanay puhon ug na maluoy ang Ginoo. Ato ra nang matigom para bisag kining yang abuhan ato ning paayos. Ni dari wala pud na sirado. Walay purtahan. Pwede mo lantaw dana nay? Dala ay. Saka kami na ha. Nanay nila sangan ba kana? Aman. Ay tulo ni dare. Lagi nangalata ang kuan ay. Nangalata lagi sa log sa ulan ha. Tulo mo ko dana. Ah, tulo. Dala ni. Tuya ko na eh. Mura magbabali nay. Payo. Dili rin ni mabali. Man. Ang paggawas ni nanay ang iyang mga sinina kay tulo dito sa sulok. Si nanay galungag na adres sa ubos kay ang abuhan guba mo kay abuhan no. Dugay bukal ra ba na kay kung naglunga ko dugay kay bukal. Dugay bukal hangin ra ba kayo? Hangin ni. Lisod jud kay magluto ani ba? Mayon tag maayo ni imong kuan ayo kani imong abuhan ay sirado ba aron dili makuwag hangin. Dili nami magulat sa paniud tunay mo uli nami. Ha? Salamat kay nay. Salamat sa Ginoo kay nay grasya nga naabot karong adlaw. Salamat sa Ginoo nay ha, magampo ta sa Ginoo nay. Si nanay. Nanay dari galungag aron dili mahanginan ba. Wa pa jud ning bukal. Kataas ko. Maluoy ang Ginoo nay makabalik pa ko rin nay ha. Nara kay bugas nay. Dugay na morot. Salamat. Wala ka kadahom na no nga matagaan kag bugas karon og kwarta. Na. Oh, mana pasalamat kita sa Ginoo nay ha. Pura man diri ang mga senior. Ikaw ray mo wala na apel? Ngano man? Makikita. Walay kwarta ipamimbro. Na naman kay kwarta, pamimbro niya nay ha. Sige. Dayon ampo ta sa Ginoo nga nay makakitaan imong video. Balik ra ko diri poon ha. Karon man katimtabang hinahinan mi pa uli ha. Diri ra ni ko tubot ang video. Kay salamat sa mga nag-share, nag-like ani nga video. Ara ko kay tabang para mas daghan pa tag matabangan. Share na to ang video ni nanay para makita pa sa mga gusto mo tabang ni nanay kay yang kahimtang dire isod kayo gyud og makuan nyo ganina na maligya sa silhig para lang makapalit og bugas. So mao nang gibalikan din nato, gipalitan din nato og bugas ning adto tag lungsod isda para sa nanay. May na lang pila ka bulan
naibugas si nanay, dili mo problema sa nanay bugas. Dira ra kutob na tong video mga tabang ha kay muuli na mi. Daghang salamat sa inyong suporta. Amping tang tanan. Bye-bye and God bless.